Gusto man jud ni Naruto nga mo perform pud ko diri. Murag lain pud kayo kay ako yung nag-invite ko mga kuan, mga artist na nagko nga sige, nag-PM ko sila na yung mga gusto nga mag-perform, then ako mismo dili, so sige, try na lang na to. Kanang katong gahapon, nagsakay ko og multicab, then nagkasakay na ko ako ang ex. Tapos may nana siya ano, uyab, nay kauban, unsa inyo ang bation na namoy nakawa nakita nakita ninyo ang inyong ex, nakasakay mo sa jeep or multicab, pedicab? Unsa inyo ang isulti sa iya? Ako, okay. Bye. Pero tinuod na to, then gi-check na ko sa FB ang iyang name kay gi-unfriend naman ako siya. So, pag check na ko, scroll, kita na ko nga married na siya. Ninyo na din siya, then out. Sige, ang ako ang tula, 5 ka tuig. Yung nagbaliki ang sa una. Kung humana ang sa inyo ha, pag move on na. Una sa tanan, asa ko magsugod? Sa permero? Kung asa una ta nagkila? Nga gi-add ka sa FB, kaman nag-chat-chat ta. Kung nagkita sa in person o naanay kitang duha. O sa tunga, nga pwede ba mabalik ang sa una? Na pwede pa na ikaw o ako? Na pwede pa nato nga mahimot ang mga problema. Problema na natong duha. Na pwede pa na ikaw akong maasawa. O sa ulahi, nga gihuman nato ang tanan. Gihuman nato ang tanan, gihuman nimo ang 5 ka tuig natong pag-uban. O imo kong gibiyaan. Una sa tanan, asa ko magsugod? Sa pagpaminaw og lahi nga mga kanta aron dili nako madunggan ang atong istorya nga nag-ampo ta nga naay forever sa tuang duha, nga dili ta magbulag, apan karon wala na. Una sa tanan, asa ko magsugod? Una sa tanan, asa ko magsugod? Ikaw, kabalo na ba ka? Kabalo na ba ka? Ikaduha, kinsa siya? Ikatulo, dugay mo nagkila? Ikaupat, ikaupat, wala na jud ko'y pag-asa? Dili na ba jud mabalik ang atoa? Di ba pwede biyaan nimo siya o balikan ko nimo? Ikalima, laban jud nimo siya? Ikalima, gihigugma ba nimo siya? Ikalima, gihigugma jud kay nimo siya? Kay suot nimo ang singsing nga iyahang gihatag ug karon kamo nang duha. O salamat. Salamat. Salamat kay gipakita nimo sa kuha na pwede pa ko manukad ug magbuhat og lain nga istorya nga kauban ang babae, babae nga para sa akoa. Daghang salamat. Salamat, salamat, salamat. Oh, okay. Thank you, everyone. Daghang salamat Cowboy, Cowboy Lanier Kadungog for supporting this local artist and